ninyo karong Domingo agi upag abag nato sa atong paghimog mga pagpamalandong ug pagkat-on sa pulong sa kinabuhi nga atong nadungog karon. Tuguti ko nga na ako'y basic kaayo nga ipahinumdom natong tanan ani ta magsukad diha sa bunyag nga atong nadawat. Nga bason kita nga mga Kristiyanos karong panahona ato ning tagaan og dakong bili, dakong pagtagad, no? Unsa man ang akong ipahinumdom nga kitang tanang mga binunyagan, mga igsuon sa pagdawat nato sa sakramento sa bunyag nga diin ginaingon himuon tang Kristiyanos. Akong usbon ha, sa bunyag nga atong gidawat nga diin giingon nga himuon tang Kristiyanos, midawat pudta kitang tanang mga binunyagan, midawat pudta sa gasa sa pagtuo. So we receive also the gift of faith. Mao bitaw na nga dili pwede mga igsuon nga magpabunyag ta nga wala tay pagtuo. Nganuman kay human sa bunyag wa gyoy mahitabo nato. Munang magsige tag-ingon nga bunyagan ta aron himuon tang Kristiyanos, di gyud ta mahimong Kristiyanos kung wala tay pagtuo ni Kristo. So mao na mga igsuon, so we receive the gift of faith. Unya sa pagdawat nato nimong gasa sa pagtuo, expected nato mga binunyagan. Borrowing the word of St. Paul, ako na ninggi sultikan niya ito, atong balikon karon, magkinabuhi ta nga magasukad na sa atong kinabuhi sa pagtuo. Dili na sa atong tawhanong sukaranan o pananaw o pagpanabot how to live at life, but rather sa ato ang pagtuo diha ni Kristo. So, og mangutan na ta, unsa man ni gasa sa pagtuo mga igsoon nga atong nadawat nga diin di lang paigo, ngubitan di lang paigo nga midawat ta nimong gasaha, kundili kining mong pagtuuha mga igsoon atong ihulma sa ato ang kinabuhi. Ihulma ni nato nga himuon nato nimo sukaranan nga prinsipyo nato. Okay, balik ta. Unsa man ning mga pagtulunan sa pagtuo atong nadawat? Una, nga tinuod nga adunay Dios. That is the gift of faith nga atong nadawat may igsoon. Tinuod nga adunay Dios. Na kining mao nga Dios mga igsoon, mauni ang Dios nga maoy nagbuhat sa tanan, tuburan sa kinabuhi. Gani for 2 Sundays mga igsoon, for 2 Sundays mao gini ang gipaila nato kadumdumo sa miaging Domingo ug sa usang Domingo. Kadumdumo tong sa usang Domingo unsa may gihulagway nato ato kay pinaagi sa atong Ginoong Hesus nga ang Dios nga atong gipaangpuan di ay siya maoy tuburan sa tanan, magbuluot sa kabuhatan. Kadumdumo ato ganing iyang gibadlong tong kusog kaayong hangin og dagkong balod. Remember man nga gospel? So ni atong karon pa nakasimba, pala pag-remind lang sa usang Domingo, gilagwayan ta atong Ginoong Hesus kauban sa mga tinun-an dito nagsakay og baruto nya gihampak sila og dagkong balod o kusog nga hangin nga hisabuan ilang baruto hapit na malunod, nangalisang ang mga tinun-an, moto ilang gipukaw ang Ginoong Hesus kay kuyog dai nila natulog disulin. Nya unsay gingon sa atong Ginoong Hesus, iyang gibadlong hunong na mo kay no nangalisag na ring mga balbal sakay aring akong baruto. Na unsay nahitabo sa kwan mga igsoon, hangin nilurang. So what is the simple message? Nga ang Dios siya mao ang Dios sa kabuhatan. And He is in control of everything. Even nature mga igsoon. Nya sa miaging Domingo, unsa may gipaila na po nato, ginahinay tag-introduce
Ang Dios nga atong giampuan di ay mo'y tag-iya sa kinabuhi, magbuluot sa kinabuhi. Kadumdum mo? Mo'y nahitabo atong usa ka opisyal sa sinaguga, kansang anak nagkasakit, nihangiw siya nga, ayo niya, namatay na di ay kuno. Nya unsay gingon sa atong Ginoong Hesus, wala siya mamatay, natulog ra siya. Ito yung ginaang bata, talit takumi, meaning bangon. Nya unsa man ang simple message nga naay magbuluot sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Nga wala di ay tay kabalakan, meaning kung moabot ang atong pagbias kalibutan, kay pagbuot na nasa naghatag sa atong kinabuhi. O dili pa moabot sa atong panahon, di gyud ta maunsa pa. That is the simple message. Mobita na mga igsoon sa ato ang pagtuo nga ihulma sa atong kinabuhi, mobita na nga mawala ang atong makabalaka sa atong mga inutang gikabalakan ning kalibutan na kay naa di ay Dios. Muna ang ato makabalaka mahimong paglaom. Mabita na nga, usa sa atong gikabalak ang gyug maayo, kani magyung mamatay ta. Dili ba? Nga mamatay magyud ta sa tinud-anay lang. Apan ang pangutanan nato, giunsa nato pagsabot ang atong kamatayon. Mao na ang question. Mabita na mga igsoon, usa sa gasa sa pagtuo, pod ikaduha nga atong nadawat mauni nga gipailan ta sa gipadala sa Dios nga iyang Mesiyas, ang iyang bugtong anak nga mo'y nagpaila og nagpadayag sa dili makita nga Dios. Aron pagpa amgo nato nga ang Dios nahigugma di ay kaayo kanato. Munang dunay tawo, matuod nga tawo nga sa Jesus nagpasakit, nagpakamatay ug nabanhaw aron nga dili ta malayo sa Dios, aron sa pagkahiusa nato niya mahiusa ta kanunay sa Dios. Munang tanawa, unsa may nahitabo sa atong Ginoong Hesus nga atong gidawat sa bunyag kay matuod nga tawo, naunsa man siya, nibiya pud siya sa kalibutan. Mawitan ng kada saulog na handom nato niya, ato siyang handumon, misteryo sa pagtuo. Sa atong tubag, si Kristo namatay. So, kiaw mo na. Kung namatay mga atong Ginoo, kita pa'y dili. Apan nindot kayo mga igsuon, kay gipasabtan na di ay ta, nga ang ato deng lawas nun nga kamatayon, mga igsuon, ang pagbiya na to sa kalibutan, dili di ay na maoy katapusan sa tanan. Dili di ay. Kay kung minteryo ra atong padulngan, tingali ka na. Pero dili man day minteryo ra. Gani gipasabtan ta ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Korinto sa iyang gingon nga kung di ay kita mamatay sa kalit, mausab ra ta. Usang kausaba man mga igsuon nga ini kabukto dai nato sa atong ginhawa ni ining kalibutan na maupo day ang sinugdanan sa atong pagpakabuhi sa sunod nga kalibutan nga atong pagapuy-an nga mao ang kalibutan sa kinabuhing dayon. So kay dayon naman di ay to siya, mao nang normal ug natural lang di ay na. Unsay giingon ni San Pablo nga ang madunoton ilisan sa dili na madunot. Unsa may ilisan nga madunoton ug dili sa dili na madunot? Ang atong lawas, inyong lawas, akong lawas mo nang ibilin din eh. So kay guys, gut man tag ilisan, kalabang pareho ba na mag-ilis mo, nakasulay mo ga-ilis mo sinina nga wala mo maghubo? Maayong hapon. Nakasulay mo ga-ilis mo nga wala mo gahubo? Wala. Ngano man, kay kung magsinina gani mo niya, magsulob mo laing sinina o si tawag ana, o wala ka ga-ilis, gaunsa ka ga? Sapaw. Sapaw ang tawag na may sunya. Kanang pulong sapaw, ako naman ning ilakbit na po lang magamay, mauna sa root word sa Binisaya, sa in-English nga, adultery. Oh. Kabalo mo adultery? Unsay Binisaya ana? O, panapaw. So unsay root word anang panapaw? Sapaw. Mauna.
Muna nga kanang mga minyo, ayaw sa ninyo nagkuhita. Kay minyo na siya, hulatag mabalo. Kay kanang pagkabalo, mauma na ang paghubo sa iyang kaminyon. Muna makaminyo na po siya. Naka-G mga igsoon. Maunay gipasabot ana. Galing kay karong panahon na, nituo pa ba katag pagpanapaw ron? Wala naman. Kay human rights o human freedom man o sa imong kalipay. Gani kita sa nasod nga Pilipinas, himuon ta nga mananapaw tungod anang ato ang pending bill on divorce. Manang pangutana din, may pagtuo pa ba ta? Asa naman ang gasa sa pagtuo nga atong nadawat? Ato ba ning gitagaan og dakong bili? So munang balik ta mga igsoon, aron dili ka magsapaw unsa may imong buhaton. Maghubo gyud ka. Mauna siya, munang hubuan ta sa lawas nga madunuton, sa lawas nga dili na madunot mo day gipasabot sa atong lawas nun nga kamatayon. Munang wa di ta nga mahadlok ana mga igsoon. Munang pangutana daw na mao ba di ang gasa sa pagtuo nga atong nadawat? Nya unsa pa, ikatulo, gasa sa pagtuo. Nga kita dahil nagpanaw ning kinabuhi ang mga isun, wala ta mag-inusara. Kay ang Dios aniya dahil uban kanato, ang Emmanuel. Kaya mo na saad sa itong Ginoong Hesus. Ngayang ipadala ang balaan nga Espiritu. Mobita na matag sa ulog nato santos nga misa, gipahinumduman ta ining mga binunyagan. Kita nga mga binunyagan. Kana ba mitong ang Ginoo manaka ninyo sa pitubag ninyo? Oh, wala ta magtulod-tulod ana. Kana to bring into the consciousness that God is with us. Nag-uban dahil siya kanato. Muna ang Espiritu sa Diyos, ni adinin nato. Muna magpasulsul ta sa Espiritu sa Diyos. Aron nga, ang kaaway sa Diyos, dili mo'y musulsul nato. Naunsa pa ning gasa sa pagtuo mga igsoon. Nga kita gitudluan nga musalig, unta ta, mutuutan ni ining simbahan. Nga diin kita nakigasakop kay mo ni ang gibinlan sa atong Ginoong Hesus. Dumdumo tong Pedro sa iyang giingon, tukuron ko ang akong simbahan ug ibilin ko kanimo ang Yahweh sa gingarian sa langit. Kadumdumo ana? Nya usay giingon niya, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili sa langit. Ang tugutan ninyo sa yuta, tugutan sa langit. Nga pangutana ron, nituo pa ba kata ning simbahan ni? Di ba kining atong simbahan nga di nagpasakop ta, muna'y nahimo nung kontrabida sa ato ang kinabuhi? Kay siging gawali o supak sa akong layhan. Magsigig balik-balik anang LGBTQ, balik-balik anang same-sex marriage, balik-balik anang divorce, balik-balik anang sugal, balik-balik anang panawatay kwarta panahon sa eleksyon. Nalayhan man gyud mi kaayong mubuhat ana. Mayong hapon. Do we still trust and believe this church? That is the fundamental question mga igsoon. Nya mao ni unta ang ihulma nato nga pagtulon ana mga igsoon. Mobita nang gipabunyagan ta, gagmay pa ta, wala pa tay buot, maghulma pa ta sa atong buot, wa pa tay mga prinsipyo pagtulunan, wa pa tay mga kinaiyag batasan. Hulmaon unta ta sa prinsipyo ni ining maong gasa sa pagtuo nga atong gidawat mga igsoon. Mobita ng dili lang paigo nga midawat ta sa gasa sa pagtuo, kundili hulmaon pagyud nato ang atong pagkatawo ni ining maong pagtuuha. Nga aron magiyahan ta unsang pagtuuha nga sa kaluwasan atong nadawat, maobita na ang atong simbahan nga din kita naisakop. Ang una gunyang balaod nagkanayon. Nga ang talang sakop anong simbahan na
musimba sa tanang adlaw Domingo og pistang iglilihi. Tumong aron nga mahulma magpadayon ta pagnaris, magpadayon ta pagpalambo sa kinabuhi sa paggasa sa pagtuo nga atong nadawat dinha sa bunyag. Maubita na mga igsoon, kung kining mao nga gasa sa pagtuo wala mahulma nato sa gagmay pata, karong dagko na ta, nakahibalo na tang musabot, makabalo na tang mugamit sa atong hunahuna, hagit na ni nato. Challenge ni nato karon nga kita nga makasabot mga igsoon. If ever wala mahulma kining mao nga gasa sa pagtuo sa ato ang kinabuhi. Maubita nang niingon ang atong Ginoong Hesus kadumdumo, sige gyud tag kadungog ani, matag iniro gyud ni. Makadungog gyud ta ani. Unsa gingon sa atong Ginoong Hesus? Hangtod nga dili kamo mahisama niining mga bata. Kadumdum ana? Wa siya magingon hangtod nga kamo magbinata. Wa sa gingon. Ako usbon sa gingon hangtod nga mahisama kamo nining mga bata, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Nganong gingon mahisama sa bata mo ison? Tanaw nato ang bata, di ba gihulma ang iyang kinabuhi? Sumauday ni. Ang pagdawat day nato sa gasa sa kinabuhi sa kaluwasan, nga mo'y atong gasa sa pagtuo mayson, hulmaon dahil nato ang ato. So kung wata mahulma niini, nang challenge nato niron to form ourselves mga ison. Hulmaon nato. Karon gyud. And we have to make a decision nato. Kung unsa man, mobitan ng giingon nga sa bunyag, gipakatawo tapag usap. Sa ato pa, katong una natong pagpakatawo nga diin, atong napanunod ang salang panulundon sa una natong ginikanan, dili na to mao ang atong ikinabuhi, kundili ang ato ng bag-ong pagkatao dinha ni Kristo. Mobita ng mga igsoon, usa sa timaan, usa sa mga signs and symbols sa bunyag, aron pagpasabot nato sa pagdawat nato ni Kristo, na tao ta pag-usab sa ito pa bagong kinabuhi, na hinluan sa salang panulundon, unsa man na nga timan, di ba ang sinina nga puti? Bantay mo, anak? Naka mo, mangutana ko, nakasulay mo sinina mo puti o nagsinina mo di kolor, ang pamakakaka na imperno. O, nakasulay mo, wala. Kasulay. Sa inyong pagsinina og puti o sa inyong pagsinina og dikolor, mangutana ko, inyong linihukan pareho ra dili sa? O, kung magsinina mo og dikolor, unsa inyong linihukan? O, magpasagad nagpatabog og pataka. Di ba? O. Kung sininang puti, unsa man inyong linihukan? Mag-amping. Ano mag-amping man mo? Kay mabuling unya? Ingon niya ana ang supposed to be kinaiya natong mga Kristiyanos, mga igsoon. Ampingan nato ang ato ang kinabuhi, bagong kinabuhi sa pagka-Kristiyanos. Ampingan, saon na to pag-amping? Maubitan lang sa atong katesismo mga igsoon, no? Apil ko ni sa katesismo sa mga kabataan. Nga kitang mga Kristiyanos maghulma taog mga virtudes sa kinabuhi, virtues ba? Mga virtues atong hulmaon sa ato ang Kristohanong kinabuhi aron nga ang kaluwasan magpadayon dinhi kanato. Muli pang ug usa sa mga virtues nga hulmaon nato kining gitawag og virtue nga prudence. Kabalo mo prudence? May hapon. O, unsa man ang prudence? Bana, binisaya, prudensya ko no. So, unsa gipasabot anang prudence? Kana bang dili ba magdali-dalion ba? Kana bang kung unsa imong itingal diha nimo, di ka mo ditsog dawat, imo usa nga usisahon.
O sabra imo pang maniid-tiid pa sa taba. Kung unsay ato, kung kining gitudlo nato, gitingal nato, unsa man ni? Nahauyon ba ni sa pagtulunan ni Kristo, gapalangit ba ni o wala ba? Maunay prudence mga igsoon. Dili kay unsay makadungag istorya, dayon pug moapil pug kusi, dayog share dayon. Wala kasabot og unsay gipamurabag iro ba mga igsoon, batay mo ng iro? Na iro nga magdalagan mo sa kitab to bag iro ni gukod pod nga nipagod pato siya nagipagod kasabot baka nga tawo ba yata. We are not animals. Pero sa man rong panahon na, are we prudent enough? Ang ato karon emotional satisfaction kay ako ang maning freedom, ako ning kagasundiin ako masaya, so bisag makadaot sa uban kay masaya man ko. That is not Christianity. Muna mangutana ta kung wala ta aning mao nga virtue of prudence, pasagad na tagdawat ug unsay mga pagtulunan kay para to natagbaw ang ako ang gibati. Wa ta magtanaw kung kini makapalangit bag makapaimpierno. So where is the gift of faith? Naunsa ang sinina nga puti? Namantsahan. Kinsa man ang gamantsa? Kita rapod. That's why today mga igsoon, gipahinumduman tani ini karon. Nanganong diri man kumanukad kay arita sa ato mga pagbasa no. Sa unang pagbasa sa basahon ni Propeta Ezekiel, unsay gipahinumdum nato? Nga ningon si Ezekiel ang Espiritu sa Dios, niya kaniya og gipadala siya sa Dios ngadto sa iyang katawhan nga mga masupilon, mga gahig ulo. Sige supak sa kabubuton sa Dios, pero gipadala siya aron ang katawhan masayod nga adunay propita sa Dios nga naa gauban di ay kanila, nas ilang taliwala. Ang pangutana na-recognize ba ni? Na kining mao nga propita nga gisgutan may suon na gihatagan og kahingpitan dinha sa atong Ginoong Hesus. Mabita na sa atong ebanghelyo ron, muni atong nadungog. Usa ka higayon atong Ginoong Hesus ni ato sa sinagugan no, nagkuan siya, nagwali siya, diyan unsay nakaingos mga tao niso. Wow! Wow! Ka-amaze kayo, nindot kayo iyang mga pagwali. Asa kanya niya nakuha ning maong pagtulunan na naka-eskwela ba ni sa Harvard? Unsa niyang masteral, nagdoktoral ba ni? Gipangutan na din niyang credentials. Wow! Gaya mo sa mga milagro yung mga magician ko ni sa no, di ka na sa naka-training anisa. Does it gives a ring? Nakita ba ninyo ni? Monirong panahon na, di ba? Pangutano na, sa maning kasultian nasudlay ning nawong, wala. Credentials mga igsoon. Mabita ng katingad-an. Kita nga mga Kristiyanos karong panahon na. Tanawa ragod. We receive the same baptism. Ang bunyag nga itong nadawat o bunyag nga dawat sa itong makatigulangan, pariho ra gyud. O ang bunyag nga itong nidawat, pagdawat ni Kristo, pila ka Kristo atong gidawat mga igsoon? Usara ka Kristo. Usara ka magtutudlo. Ang iya pagtulunan nga atong nadawat, daghan ba? Gikan na usara ka pagtulunan. Apan pangutana, naunsa man atong relasyon sa usag-usa. Naaba ang tinud-anay natong panaghiusa? Naaba ang tinud-anay natong panagsandurutay? Usara man ka atong magtutudlo. Di, nagkaiusa ta. Nga numang taphaw kaayo ang atong relasyon sa usag-usa. Kanunay tang kamalisyoso ug malisyosa. Paghigugma ay kamo, ingon nga ako, nahigugma kaninyo, maurago ng Kristuhang katudlo mga igsoon.
Pero pangutana, naunsa naman ta karon? Nahimo namang paraiso. Gingharian sa Dios ang atong katilingban. Kay usara man ka Kristo ang atong nadawat. Di usara ka pagtulunan. Pero nganong naitabo man yung mag-igsuon? Kay mituo man ta sa ubang mga pagtulunan. Gawa sa pagtulunan ni Kristo. Mobita ng subo kayong pamalandungon, mga igsoon. Muna akong giingon ka na mag-interview, bitakog, maghatag og final instruction sa mga magpabunyag. Ko, ayaw ko usban ninyo ang mga signs and symbols sa bunyag, ha? Ukusana ni ini ang sinina nga puti. Kay unsa ganin ang color nga puti? Unsa meaning ana? Ha? Pure. Hinlo. Nya mao na ang timaan ni Kristo. Ngamingon ta nga si Kristo atong gidawat, matuod nga tao, pareho ninyo, pareho nako, pero naay nato nga wala niya. Mura na nakadiferensya. Kabuk ra gyud. Unsa man? Ang sala. Sa to pa kay wasay sala, perfect siya. But question, nganong dili man sa mo'y atong gi-idol? Supposed to be, si Kristo atong idolon. Kasi agoy walay sala. Siya go'y hingpit nga pagbinuhat. Pero kisa may gi-idols kadaghanan ron, pareho po natong mga makasasala. Mutong man ta, musitsuhit tas mga artista nga, bisag kinsa rin paangkon, o sa rin mupaanak. Mga tao nga, nagpakabuhis ka, mas mutuotan nila. Pero anong di man ta mutuon ni Kristo? Mga binunyagan magkata, why is it difficult for us to follow Christ? Simple nga tubag mga igsoon. Naunsa naman ang gasa sa pagtuo nga atong gidawat sa bunyag. Ato bang gipalambo kining mao nga mitihi sa pagtuo. Aron nga makabuhat o makasunod ta sa pagtulon ani Kristo. Mabita na mga igsoon ang atong pagtuo pagasulayon. Aron nga maklaro kung tinudan na bagitang gatuo. Muni gisgutan sa ikaduhang pagbasa. Sulat ni San Pablo nga to sa taga Corinto. Sa gingon ni San Pablo na to ron, wala niya gipasigarbo. Ang unsay naa niya nga gigrasya nga gihatag sa Dios kay maayo na siya musangyaw, nakaayo na siya mga masakiton, pero wa niya nagipasigarbo. Unsa iyang gipasigarbo? Ang iyang mga kasakitan, mga kalisdanan ug mga kapaitan. Muy ang gipasigarbo. Nganuman, kay sumala niya, diha sa ako makasakitan, kapaitan, kahuyang, diha sa nalig-on sa iyang pagtuo, pagsalig sa Dios. Kita karon unsa man? Can we allow ourselves to be tested sa mga kasakitan o kapaitan sa kinabuhi? Gamay la ganing agoy, mo question dayon sa Ginoo. Questionon dayon niyang pagbulutan. No, ngano kitagaan mo ni ko ng sakitan eh. Sige batagog, hatagog limos. Kita niya, may hapon. So that is the question now. Where is the gift of faith that we receive in the sacrament of baptism? Muna maisuon, maginaot kita, nga niining pagpahinumdom nato karon mga igsuon, nga dihaday sa bunyag, nakadawata, sa gasa sa pagtuo. Muna nga maningkamot ta, padayon ta, sa atong pagpakabuhi, sa kinabuhi sa kaluwasan, sa atong pagsunod ni Kristo, magligon ta sa ato ang pagtuo nga to sa Dios, pagtuo nato sa atong Ginoong Hesus, ug hulmaon nato atong pagkatao sa mong miti sa pagtuo. Kaya ang ato dahil pagkinabuhi, pagsunod sa pagtulunan ni Kristo, mga igsoon, mo di ang pagpahari nato sa Dios. Ug ang pagpahari sa Dios din sa atong kinabuhi, mo di atong pagkinabuhi sa iyang gingharian. Kasi may atong gipahari. Ya, kung ato na siyang gipahari, naningkamot ta, nga mapahari nato siya sa atong kinabuhi karon, nagpasabot
nga kita nagpuyo na sa iyang gingharian nga magsugod ning atong kinabuhi karon panghinaot nga mohatod sa kahingpitan sa gingharian niya sa pinuy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Hinaot pa unta.